Mateo Kapitulo 23. Unya si Jesus nagsulti sa mga panon sa katawhan ug sa iyang mga tinun-an nga nagaingon, sa lingkuranan ni Moises nagalingkod ang mga iskriba ug mga Fariseo. Ang tanan nga ilang ginaingon kaninyo, inyong pagabuhaton ug pagabantayan. Apan dili kamo managbuhat sama sa ilang ginabuhat, kay sila nagasulti og wala magbuhat. Oo, kay sila nagabugkos og mga luwan nga mabugat og makuli nga dadon og gipapas-an sa mga tawo. Apan sila sa ilang kaugalingon dili gani buot motandog ni ana, bisan sa usa sa ilang mga tudlo. Apan ang tanan nilang mga buhat ilang gihimo aron pagatan-awon sa mga tawo. Kay gilapad nila ang ilang mga filakterya o gisangkad nila ang mga palpara sa ilang mga biste o gihigugma nila ang mga nahauna nga mga lingkuranan sa mga kumbira ug ang mga nahauna nga lingkuranan sa mga sinaguga ug ang mga pagyukbo didto sa mga baligyaanan ug nga paganganlan sila sa mga tawo, Rabay. Apan kamo dili magpahingalan nga Rabay, kay usa lamang ang inyong magtutudlo, si Kristo, og kamong tanan managsuon. Og dili kamo magtawag bisan kinsang tawo nga amahan ninyo sa ibabaw sa yuta, kay usa lamang ang inyong amahan, ang atoa sa langit. Dili kamo magpangalan nga mga agalon, kay usa lamang ang inyong agalon, si Kristo. Apan ang labing dako kaninyo, mao ang inyong sulugoon, og bisan kinsa nga magapataas, pagapaubson, og bisan kinsa nga magapaubos, pagapatason. Apan alaot kamo mga iskriba og mga Fariseo, mga salingkapaw, kay ginalukban ninyo ang gingharian sa langit sa atubangan sa mga tawo, kay kamo dili magasulod, og ang mga nagasulod dili ninyo pasudlon. Alaot kamo mga iskriba og mga Fariseo, mga salingkapaw, kay ginalamoy ninyo ang mga balay sa mga babayi nga balo, og sa usa ka pagpasangil nagabuhat kamo og hataas nga mga pangadjion. Tungod niini magadawat kamo og labing dako pa nga silot. Alaot kamo mga iskriba og mga Fariseo, mga salingkapaw, kay nagalibod kamo sa kadagatan og sa kayutaan, aron sa paghimo lamang usa ka kinabig, og kung mahimo na siya, ginahimo ninyo siya nga anak sa infierno sa duha ka pilo labaw kay kaninyo. Alaot kamo mga magmamando nga mga buta, nga nagaingon, bisan kinsa nga nagapanumpa sa templo, kana walay kabilinggan, apan bisan kinsa kanila nga magapanumpa sa bulawan sa templo, mag-uutang siya. Mga buang og mga buta, kay hain man ang labing dako ang bulawan, kun ang templo ba nga nagabalaan sa bulawan, og bisan kinsa nga magapanumpa sa halaran, kana walay kabilinggan, apan bisan kinsa nga magapanumpa sa halad nga anaa sa ibabaw niya, mag-uutang siya. Mga buta, kay hain man ang labing dako, ang halad, kun ang halaran nga nagapabalaan sa halad, busa siya nga nagapanumpa sa halaran, nagapanumpa kaniya og sa tanan nga mga buta nga anaa kaniya, og ang nagapanumpa sa templo, nagapanumpa kaniya og niadtong nagapuyo kaniya, og ang nagapanumpa sa langit, nagapanumpa sa lingkuranan nga harianon sa Dios, og niadtong nagalingkod kaniya. Alaot kamo mga iskriba og mga Fariseo, mga salingkapaw, kay nagahatag kamo sa ikapulo sa herbabuena og sa ineldo og sa komeno, og ginabiyaan ninyo ang mga butang nga labing dagko mahatungod sa kasuguan nga mao ang katarungan, ang kaluoy ug ang pagtuo. Kini sila maoy kinahanglan nga pagabuhaton, ug ang uban dili pagbiyaan. Mga magmamando nga mga buta, ginasala ninyo ang hukhok, apan ginatulon ninyo ang kamilyo,
Alaot kamo mga iskriba og mga Fariseo, mga salingkapaw, kay gihinluan ninyo ang gawas sa kopa og sa pinggan, apan ang sulod nila napuno sa pagtikas og sa pagpatuyang sa kangilad. Fariseo nga buta, hinlui una ang sulod sa kopa og sa pinggan, aron ang gawas nila mahinlo usab. Alaot kamo mga iskriba og mga Fariseo, mga salingkapaw, kay sama kamo sa mga ginapaputi nga lubnganan nga sa dayag daw mga maanindot pagatan-awon. Apan ang sulod nila napuno sa mga bukog, sa mga minatay og sa tanan nga kahugaw. Ingon usab kamo, kung tan-awon sa gawas, mga matarong kamo sa atubangan sa mga tawo. Apan sa sulod ninyo, napuno kamo sa pagkasalingkapaw og mga paglapas. Alaot kamo mga iskriba og mga Fariseo, mga salingkapaw, kay nagatukod kamo sa mga lubnganan sa mga manalagna o ginadayan-dayanan ninyo ang mga lubnganan sa mga matarong og nagaingon kamo, kung buhi paunta kami sa mga adlaw sa among mga ginikanan, wala unta kami makaambit uban kanila sa dugo sa mga manalagna. Busa, nagamatuod kamo sa inyong kaugalingon da usab nga kamo mga anak sa mga nagpatay sa mga manalagna. Nan, pun-a ninyo ang taksanan sa inyong mga ginikanan. Kamo mga bitin, kaliwat kamo sa mga bitin nga malala. Unsaon ninyo paglikay sa pagkahinukman sa infyerno. Tungod ni ini, ania karon, ako nagapadala kaninyo og mga manalagna, og mga makinaadmanon, og mga iskriba, og ang uban kanila, inyong pagapatyon og ilansang sa krus, og ang uban kanila, pagahampakon ninyo sa inyong mga sinaguga, og pagalutoson ninyo gikan sa usa ka lungsod ngadto sa usa. Aron nga sa ibabaw kaninyo, moabot ang tanang dugo sa mga matarong nga giula sa ibabaw sa yuta, sukad sa dugo ni Abel nga matarong, hangtod sa dugo ni Zacarias nga anak ni Barakyas, nga gipatay ninyo sa taliwala sa dapit nga balaan og sa halaran. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, kining tanan moabot ni ini nga kaliwatan. O Jerusalem, Jerusalem, nga nagapatay sa mga manalagna og nagabato sa mga sinugo diha kanimo. Makapila nga buot kong tigumon ang imong mga anak, ingon sa usa ka himungaan nga nagatigom sa iyang mga piso sa ilalom sa iyang mga pako og wala ka mobuot. Ania karon, ang inyong balay ginabilin kaninyo nga gunob, kay nagaingon ako kaninyo, nga sukad karon dili ninyo ako hikitan, hangtod nga magaingon kamo, bulahan siya nga nagaanhe sa ngalan sa Ginoo.